May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa tong talahoron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humua Didi ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini ang inyong amigong higala, Father Mark Julius Casaba Samonte. Magahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, sulod sa ikadapulukupat nga Domingo sa ordinaryong panahon, Hulyo 7, 2026. Ang ebanghelyo natong pagabasahon ug pamalandungan karon atong pagakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagpanglakat na sa mga tao, may mga tao na usab nga nagdala ngadto kang Hesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay giyawaan man siya. Sa nanghinganlan na ang yawa, nakasulti nga ang tao og nahibulong ang tanan. Unya naninggit sila, wala pa kita makakitag hitabo usama niini dinhi sa Israel. Apan mingon ng mga Pariseo, ang pangulo sa mga yawa mao'y naghatag kaniya og gahom sa pagpagula kanila. Unya giduaw ni Jesus ang tanang mga kalungsoran ug kabaryuhan nanudlo siya didto sa ilang mga sinagoga ug giwali niya ang mayong balita bahin sa paghari sa Dios. Ug giayo niya ang mga tawo sa tanan nilang mga balatian ug sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tawo, naluoy siya kanila kay masulubon og makaluluoy man sila. Daw mga karnero nga walay magbalantay, busa giingnan niya ang mga tinunan, daghan ang anihon apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magampo og pagdala siya dugang pang mamumuo nga moanhi niini. Mga igsuon ng ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo, maayong adlaw kanatong tanan. Ugma na gyud mahitabo ang ato ang Episcopal Coronation na ipahigayon dinhi sa Immaculate Conception Cathedral dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Inubanan sa ato ang Apostolic Nuncio Charles Brown ug sa ato ang mga kabispuhan sa CBCP. Usa ka talagsaon, usa ka dako nga event ug usa ka matawag nato nga dili basta-basta nga mga na activity mahitabo ugma, busa kini gipangandaman sa tuang mga PPC Pastoral 1 members diri sa Immaculate Conception Cathedral ug uban sa to mga kaparian diri sa Immaculate Conception usab. So mga igsoon ang ato ang mga kaigsuunan no nga gikan sa na mga nagkadaiyang laing parokya mobisita og moanhi diri mobiyahe aron lamang makasaksi sa maong Episcopal Coronation. So tong iyampo nga hinaot paunta nga ugma nga bisan pa mag naigibalita nga naibagyo nga mosulod sa tuang nasod, mahimo gyapon nga successful and walay mga kakulian o katalagman nga posibleng dangatan sa ato ang maong dako nga event diri sa Archdiocese sa Osamis, particularly diri sa Immaculate Conception Cathedral. Daghang salamat sa tanang mga nagpaluyo nga mahimong preparado ang atong simbahan. Daghang salamat sa ato ang mga cheerful giver nga nahimong madayon gyud ang ato ang mga project dinhi sa katedral. Ug daghang salamat sa mga individual nga naghatag sa ilahang effort no sa pagpamintal, pagpanglimpyo, pagkiskis sa mga bangko, pagsaka sa mga kahoy, paghatag silang oras ug panahon sa ilahang mga idea and thoughts and wisdom and knowledge aron na mga mahimong smooth o mahimong mapadali tanan ang ato ang pagpangandam sa maong dakong okasyon. Salamat usab sa tanan natong mga higala nga kanunay na usab nga naminaw dinhi sa DXDD ang pulpito sa kahanginan. Dinaot punta nga kitang tanan nga naa diri aning maong event no nga involved ani mo anhi kita, mo saksi kita o kini unta mas makapalawom pa sa tong pagtuo isip mga magtuto dinhi sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis. Mga igsoon, nindot kayo ang pahimangno sa itong ebanghelyo karon. Kitagi panumduman diya ni San Mateo nga sa tuwang pagpanglakaw may mga tao sab nga nagdala kani ngadto kang Hesus og tao nga naamang tungod kay giwaan. So usahay gyud no naagid nagkadaiyang epekto ang yawa kapag mosulod siya sa lawas sa tao. Ang uban mohimo og mga dili maayong mga buhat para po sa tao nga to ang giyawaan karon naamang siya.
para nako mas bintahan na lang ng naamang kay ngano man kay wala siya maistorya nga dili mao og dili siya makahatag og kanang impluwensya sa kadaghanan og dili mao na nga siguro grabe ang pakipagkumbati gyud sa tao nga na to fight against this evil pero nadaog gyud siya mauntog nga tungod niya na ang dili kay na kalawom ang epekto sa iya so giamang siya sa maong yawa. Mga igsoon, giayon ni Jesus ang maong nayawaan. Pero daghan niya pod kay mga Pariseo, mga magtutudlo sa balaod nga wala mintuo ug wala believe sa power ni Jesus. Mas gi-accuse pa nila si Jesus nga ang power ni Jesus gikan sa yawa. Mas ila pagipasingilan si Jesus nga kaniyahang authority to sa pagbugaw sa yawa gikan na pud sa yawa. Usa man na self-destruction. Ang tao giday no basta wala giday kay mahimo o makita nga maayo sa imong isig kaingon, maot ra gyud imong makita. Mao na nga dali ra gyud kinato ang pag-criticize, pagpanaway o paghatag og negative feedbacks kung ang maong tao layo sa tong kasing-kasing, kung ang maong tao dili na to suod, o kung maong tao dili na to gusto. Mao na magbantay ta mga igsoon nga masig mahimutang selective ba in telling and proclaiming the truth. Kay nga naman, kay ang dali ra nato nga masaway ang katurang mga tao pod nga dili suod nato. Pero katong mga tao nga suod nato bisan pa og sige ka sayop, sige ka daghang kapalpakan sa kinabuhi, sige ra pud tag protekta nila, sige ra pud og panalipod kanila ug murag bula gyud tay sayop nga nakita nila, murag gyud sila imakulada nga murag gyud stainless and stand wala gyud kanang bahids og dungis sa sala. Muna nga bantayan na nato atong kinabuhi mga igsoon nga kung kita gani di ay sama sa mga Pariseo nga sige ra yung pagnaway sa mga nindot kinabuhat ni Jesus imbis nga ilang i-compliment imbis ilang i-affirm ug i-appreciate ang mga buhat ni Kristo ila man ang gibuhat-buhatan ug gipangitaan pa man gyud nila og sayop aron ang mga tao dili motuo kaniya out of jealousy, out of envy, kasina pwede gyud yung buhaton gyud ay sa katao ang pagpanaot sa tuba dili ta magpalabi nga kaunon ta ani nga pagbati kung nabati nato nga murag ni aksyon-aksyon na ta og kasilos ug kasina sa tong isig kaingon imbis nga mosulti kag against nila ayaw pagtuguti nga mahimok ang agent of division and conflict nga ngano man sama sa gingon ni Jesus nga kung ikaw mo o magsangyaw sa mayong balita o pag-abot nimo sa mong balay ang kalinaw ang panagdait mao ang imong ihatag kung ang panagdait dili na dawaton ayaw po ni pamugos ina na usab ang gibuhat ni Jesus na kana bitong wala niya gipamugos ang iyahang mga binuhatan nga maayo bugaw sa mga nayawaan pag-ayo sa mga masakiton to preach the good news iyaha nag-fulfill lang siya kung unsa ang gustong ipabuhat sa amahan diya kaniya. Wala niya ingon bitaw na iyahad yung gi-impose ang maong pagtulunan, ang good news, kay bisan pagkabalo siya nga mao nagikan yun ni mandato gikan samahan. Sa to pa no, sa tong kinabuhi gid no. Even though kabalutan nga nata sa tama, even though kabalutan nga nata sa insaktong lugar, kung ang ubang tao dili maminaw, dili motuo nato o walay respeto nato, dili gyud ta angay ma-disappoint, dili gyud ta angay muundang, ug labo sa tanan dili gyud ta angay gabawad-an og gana sa pagbuhat sa maayo ug paglikay sa dawtan. Kaya nga naman, sama sa gibuhat ni Jesus, very disappointing. Ikaw na gini nagbuhat og maayo, ikaw na gani ang nagmalasakit sa imong isig kaingon, ikaw pa noon ang gi-accuse nga ang imuhang power and authority gikan sa demonyo. Naunsa naman tao ng istorya ha Mao gid nga sa kinabuhi gid mga igsoon nga sa ato ang pagbuhat og tinarong sa atong pagbuhat og maayo dili gid ta angay right there and then nga mo surrender og mo discourage o mohunong na dayon sa pagbuhat niini kung nasayod kita kakining atong buhat dili ta nagbuot-buot wala ta nagbuot-buhat for our own consumption for our own cause we believe in doing this one for the greater glory of God for the propagation of faith for the sa pagpalambo sa pagtuo sa katawhan bisan pa og daghan mga critics and feedback we continue to do it
Dili ta angay basta matinag sa maong mga criticism as long as we're doing this one for the greater glory of God. Pero kung paminaw po nato ang mga criticism, ang mga pagsaway, ang mga pagbuyag, insakto, dili out of kanang kasina, out of kanang constructive criticism, out of kanang brotherhood, gi-confronta, gitagaan ta og authentic and genuine feedback para lang nga ma-improve po nato ang ato ang pagsangyaw sa mga balita. Di ta angay ma-discourage. Di ta angay nga muhunong ug nabo sa tanan di ta angay masuko. Kay nga naman, gibuhat man ni sa tong igsuon out of kanang concern and love. So inana unta pod mga igsuon. So ang panagdait unta ang ato ang unang concern sa atong pakipaghimamat diya sa mga pagsangyaw sa mga balita. In living in harmony and peace is the most primordial thing nga gipangita sa tao in order to attain an meaningful and fruitful life. Kay kung ang tao gani dili meaningful ug dili fruitful ang iyang kinabuhi, dili pud siya mahimong malipayon. Mao na nga mga igsuon sa tong kinabuhi hinaut po unta nga in order to have a happy and meaningful life, we always find meaning sa atong mga gipangbuhat ug labaw sa tan nakasabuta sa atong mga gipangbuhat. Wala lang ta nagbuhat out of compliance, out of kanang gusto lang nato i-please ang taong gibuhatan. Kundi kita mismo, we have our inner conviction, we have our own conviction, we are doing this one for God and for our Lord and for our Master. Sa ato ang CBCP, plenary, and retreat sa itong mga kabispuhan, itong mga miyaging adlaw, nasayod kita nga daghan kay sila gipanghisgutan para sa simbahan. Bisan pa man og naay mga disagreement, bisan pa man og dili sa tanang oras ug panahon nga ang tanang mga desisyon ug lakang sa mga kabispuhan usa, pero nagtuo kita nga ang kabubuton gyapon sa Dios mo'y mupatigbabaw og ang angay mahitabo. Dili unta ang personal interest sa matag usa ang mo'y tagag pagtagag kun dili ang interest sa Dios ang atoong matuman. Ako na ko man gisulti mga igsoon ni Kristo. Different perspective, different ideas, thoughts, different ang pinanggalingan, different ang orientation. So pretty sure dili gyud ta magka-unisound o dili gyud ta magkahius sa tanan in one voice ang ato ang mga desisyon ng lakang. Pero ang ako ang panghinaot unta na through the guidance of the Holy Spirit, we learn to be humble enough to be submissive kung unsa ang sabutan o unsa ang naagrihan aron lamang sa pagpalambo nato sa atong simbahan. Dili man sa tanang oras uyon ang panahon nato. Dili man sa tanang oras kita ang makadaog. Dili man sa tanang oras kita ang maoy gipaminaw. Dili man sa tanang oras kita ang maoy gitagaag pagtagad. Pero bisan pa man ni ana, nasayod kita nga wala man na carried o wala man na sa kunya ato ang mga suggestion, ang ato ang mga pangunahuna, natuo kita nga kininta na gibuhat tungod og alang para sa katawhan sa Dios o para sa gingharian sa Ginoo nga mo'y nagtawag kanato sa maong bukasyon. Mga igsuon, malipayon kita nga ang CBCP plenary diri held sa to ang diocese, sa Archdiocese sa Osamis. It is a great challenge for all of us na dili nato ipakita na unsa nga klase nga mga tao ang taga Misamisnon, particularly those Zamis, no, kay Misamisnon lang kay ato mas nagtanggo, ato mas nagtarin, ato mas lang Orquita, ato mas nag Jimenez, ug adto pa sila sa mga lain-laing mga lugar dinhi sa Misamis Occidental nga mas daghan sila nahimamat ato mga kabispuhan kung unsa nga character and attitude, kung unsa nga pagtuo for 75 years, yun sa nato pag-umol ang katawhan sa Dios. It is quite challenging. For 75 years sa ato ang pagkakatoliko diri sa Archdiocese sa Osamis, makaingon ba ta nga daghan matag mga kalag nga luwas, daghan matag mga kalag nga nadala padulong sa gingharian sa Dios. Importante as early as now na dili lang ta ingon nga nahimong concern kung unsa ang atong pwedeng mapa-improve physically, what is visible to our human eye, kundi ato pong lang taon kung unsa na po ang status sa ato ang epektibo pa ba ang atong approach, ang ato ang pamaagi sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa tagsa ka mga lugar. There is sa Archdiocese sa Osamis, naputay kagulingong mga rules and policy, naputay mga pamagi. Hinaut pa unta, through this dialogue and through this sharing, kanami itong mas mabuksan pa bitaw gyud kung unsa ang mga estratehiya ang pamaagi. Dili unta ang mga personal o vested interest sa matag
obispo ang matuman kundi ang interest sa Dios kamo ay nagtawag kanila sa maong bukasyon isip mga karnero, isip mga shepherd sa matag diocese. It is a great responsibility nga naa kanila kanon magsuon. Dili-dili nga mo facilitate og mga kaparian samot na sa mga parokyano daghang mga challenges. Usahay makaingon ta nga kaning mga tawahanan na sila yung mga idea nahandlok na nga masilo sila, pero ang ato diri is how to become the modern prophet in this modern time. O ako nagalaom na kani ato ang mga mag-ong membro sa simbahan, mga binunyagan, kani ato ang mga mag-ong mga nagpabunyag o totally incorporated to the church. Mudako sila nga dunay respeto sa Ginoo, dunay respeto sa Dios ug nakasabot og lawom sa ato ang pagkakatoliko. Nauponta nga dili bitaw nato tudluan ng mga kabataan sa doktrina and teaching of the Catholic Church kung ulahin na mintas sayo pa. Mintas bata pa og naa pa sila kapasidad nga sabton ang mga ginagmay nga detalye sa atong pagtuo, atong buhaton na aron sa ingon gradually mag-unfold ang realidad, gradually maginay-hinay natong kasabtan ang mga misteryo sa pagtuo o gradually hinay-hinay nato nga mapamahal ang katawhan ug ang labi na ang Ginoo nga mo nagtawag nato sa maong bukasyon. Mga igsuon din lang kukutob. Ayaw ka mong kalimot ang pulong sa Diyos ang agayon nga pamation, pamalandungan, ng paligambutan nato nga mapuyan. Mulahan ang taong nagtanom o tanom sa daplin sa sapa, kansa ang dahon dili gayud malaya. Og timpo sa ting bunga, muhatag siya maayong mga bunga. Igsuon, ugma na usab. Uban sa pangama sa tong mahal nga birhen na dini atong gitawag diri sa misnon nga birhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kanimo sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, atong iampo ang successful nga event nga mahitabo karong Hulyo 8 diri sa Immaculate Conception Cathedral na atong iampo usab ato ang mga nagbiyahe diya sa kadalanan o ato ang mga bisitang mga kabispuhan that they are okay, they are fine, na wala sila mga kakulion silang lawas without monta nga everything according sa giplano o according usab sa pag-usapan. Kung dili man nato ma-perfect kung execute ang tanan, at least kita na ning kamot how to have a meaningful and productive na adlaw sa ato ang retreat and synodality ug sa ato ang panagpulong sa ato mga kabispuhan na dili giheld mismo sa Misamis Occidental. So, daghang salamat o God bless kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.